pauso, padayon gihapong masinati ang mga localized thunderstorms matag hapon, gabii o sa sayong kabuntagon sa pipila ka mga bahin sa Central ug Eastern Visayas. Kinimugna gihapon sa mga localized thunderstorms matud sa PAGASA. Sama sa nasinati kagabii sa Konsolasyon, Liloan, Compostela ug Danao. Diin kusog nga uwan ang nasinati alas 10 kagabii. Samtang sa data sa PAGASA Mactan, alas 10:30 sa kagabii, natala ang 24.7 mm o 131,731 ka mga baril sa tubig nga nabubo matag square kilometer. Samtang ang ITCZ kung Intertropical Convergence Zone ang padayong mipauwan karon sa Mindanao. Padayon pausab nga gimonitor sa PAGASA ang cloud cluster gawa sa Philippine Area of Responsibility, habi kana sa may eastern portion sa Northern Luzon. Wala kayo tayo pag-ulan, apan natay mga chances ni ini mga localized thunderstorms. Hinungdan po ani kaning ITCC or kaning localized thunderstorm. So especially sa hapon or sa gabi.